sa tiilan sa Ginoo. Kanunay kong malipayon, kay siya nagtabang kanako sa kadugay ng panahon. Si Jesus akong dawaton. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Karon na hinumdum ka ba sa imong pagkadautan? Nakapamalandong ka ba nga si Jesus nahigugma? Busa karon paghinulsol, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Pagkapait palandungon, nga ang Diyos nag-ingon, ang mga walay pagtuo isalibay sa kalayo. Busa karon paghinulsol, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Mayong buntag mga minahal nga mga higala og mga kaigsuonan, nining takna sa kabuntagon ningabot na ang panahon diin ato pagasugdan ang ato nga pagtuon og sa dili pa ta magsugod mga higala og mga kaigsuonan, akong gihangyo ang tanan alang sa atong opening prayer. Magampo ta. Dalaygon og silimbahon namong Amahan, ikaw ang Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Nining matahom nga takna sa kabuntagon, nagaduol kami sa imong halangdon og hamili nga presensya. Pasayloa Amahan ang matag usa kanamo, diin kami napakyas sa among nahuna ug sa among pulong aron takos kami makaduol sa imong trono ning takna sa kabuntagon. Sa pinasahi Ginoo, niini mga takna nagaampo ako kanimo kauban sa minahal namo nga mga higala ug minahal namo nga mga kaigsuonan, ang tanan nga mga higala namo nga naga-open sa ilang mga cellphone. Nining taknaa Ginoong Dios, ako nagahangyo kanimo nga nining taknaa ang gahom sa balang Espiritu Santo magagiya sa among hunahuna ug sa among kasing-kasing
nga samtang kami magatuon ni ining mga taknaa, nagaampo kami Ginoong Dios nga ang tanan namo nga mga kaigsuonan ug mga higala nga mga igsuon naa karon sa mga problema sa ilang puloy-anan, ang uban adunay problema sa balatian, ang uban anay problema mahitungod sa mga problema sa kalibutan. Ginoong Dios nini mga taknaa, ako nagahangyo kanimo Amahan nga itugot nga ang gahom sa balang Espiritu Santo giya sa ilang tagsa-tagsa kapuloy-anan aron ang amo nga problema matag adlaw amo kini nga masulbad. Ug nining takna sa kabuntagon samtang kami magatuon Ginoong Dios sa imong pulong. Tugot Ginoo nga nining taknaa magiyahan mo kami sa among hunahuna ug sa among kasing-kasing. Nga diin ang amo nga makaigsuonan nga naa karon sa mga balatian, itugot Ginoong Dios nga ang imong gamahanan nga mga bukton magahikap ngadto kanila. Ug dili kami malipayon Ginoo nga mag-alagad kanimo, nga magatuon sa imong pulong aduna kami gipamati sa among panglawas. Maluoy ka kanamo, itugot Ginoong Dios nga ang imong bendisyon ug panalangin matagamtaman sa tanan nga mga kaigsuonan, mga minahal nga higala. Ug doon naman may mga problema nga dili namo malitok sa among mga ngabil, itugot Ginoo nga ikaw magasangkap niini. Ug salamat Ginoong Dios nga ikaw nagadungog ug nagatubag sa among pagampo. Amo kining ginasalig sa ngalan ug gahom ni Jesu-Kristo nga among manluluwas. Amen. So nining kabuntagon akong gipasalamatan ang ato nga mga minahal nga mga kaigsuonan nga nagahatag sa ato nga pagsuporta sa ato nga buhat, o akong gipasalamatan ang ato nga mga igsuon sila ni Engineer Israel Reformina uban sa tibuok niya nga banay. Ako kini gipasalamatan sa inyong walay huno nga pagsuporta sa ato nga buhat, o akong gipasalamatan usab ang ato nga igsuon Engineer Abner Calapis sa tibuok nimo nga pamilya. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa ato nga paghimo sa atong buluhaton sa lanog sa kamatuoran. Ug nining taknaa ako sa gipasalamatan ang ato nga presidente sa ato nga fellowship, Elder Dodong Monteclaro, o sa iyang Vice President si Elder Gaga Perolino, kauban sa ato nga mga Executive Committee, sa ato tanan nga mga elder nga nasakop nining bando sa fellowship. Salamat kayo nga nining taknaa ato na usab na padayon ang ato nga pagtuon tungod kay maayo karon ang panahon, og sa ning labay nga mga adlaw atong nakita nga hilabihan ka lisod ang atong paglakaw tungod sa bunok sa ulan. Apan ining taknaa usa ka maayong panahon ato mapadayon igsuon ang ato nga buluhaton. So usa sa butang nga atong pagatun-an niining kabuntagon igsuon mao ang atong panglawas. Usa ka importante ang atong panglawas igsuon nga ato kini maatiman. Why? Karon igsuon ang atong panahon bawal nga magkasakit. Tungod kay ang atong panahon karon makiigsuonan kinahanglan atong ampingan ang atong tagsa-tagsa ka panglawas. Usa nini ang ato ang tubig nga atong ginainom sa matag adlaw. Dunay mga panahon nga dunay mga tawo nga walay pili sa mga tubig, pero dili maayo igsuon. Bisan gani ako nabantayan sa pagkalot og mga atabay nga hulugan og tamburong alang sa gamiton sa tubig pinaagi sa atong ilimnon. Bisag unsa katinaw sa tubig atong siguroon igsuon. Atong siguroon nga kanang tubig kanang
ilimnon ba na nga para sa atong lawas. No? Kaya kung magpataka ng taog inom og tubig mga kaigsuonan, mo resulta nga ang atong lawas maapektahan sa problema. Di ba? Sa atong pagkahimugso sa kalibutan, ang normal nga lawas igsuon, walay balatian. Mo na ang normal. Sa pagkahimugso nato sa kalibutan, sama ta sa usa ka tubig nga naa sa usa ka gisulod igsuon og usa ka botelya kanang mineral water. Ang mineral water hilabihan ka tin-aw. No? Tungod kay giagi siya sa purifier nga nahimo siyang pinakalimpyo nga tubig tungod kay naa siya sa usa ka sudlanan nga gitawag karon og mineral. Ingon ana ka tin-aw, ingon ani ang atong lawas igsuon. Samtang wala pa ta magkaon sa daghan nga mga pagkaon, makita nimo nga ang lawas nato healthy, di ba? Hilabihan ka healthy bisag unsaon og dagandagan nimo og dula, singot pero imo makita ilabihan ka strong ang atong lawas. Tungod kay ang atong lawas sa batan-on pa kayo ta igsuon, sama ta sa usa ka mineral water. Apan kining mineral water, sa diya nga masudlan siya, butangan nimo siya og usa ka tulo sa betadine. Ang tubig igsuon maitom, di ba? Maitom ang tubig. Sa diya nga maitom ang tubig, imong makita nga ang tubig nahugaw. Di ba? Sa diya nga nahugaw ang tubig, dili na siya maayo. Dili na siya matawag igsoon og mineral water. Pero tanawa, sa diya nga imong gamitan og usa ka kapsula, ang maong tubig nga nalubog, bubuan nimo og usa ka kapsula nga tambal. Sa isa nimo kapag sik sa tubig igsoon, ang tubig mabalik og katin-aw. Makapangutana ka sa imong kaugalingon, asa paingon ang iyahang lubog, ang iyang itom, asa paingon. Imong makita na natibuok siya, nahimo siyang nalain tungod sa tambal nga gibutang sa tubig, nahimo nga ang tubig igsuon nimbalik siya og katinaw. So ingon ani ang sistema sa atong lawas. Gikinahanglan nato igsuon ang tubig, no? Gikinahanglan ang tubig sa lawas sa ato, pero katong tubig nga ilimnon, no? Palitan. Dili nato layo ang atong mga doktor, atong siguroon igsuon. Dunay tubig nga tin-aw nga gikan sa usa ka bag-o nga na himo nimo nga atabay, imong gikuha ang tubig. Nasulod nimo sa usa ka clear glass igsuon nga sudlanan sa tubig, tinaw ang tubig. Siguroon nimo kung tinuod ba nga ang tubig ilimnon, simple kaayo. Magkuha ka og magbanggi ka og dahon sa unsa ni kanang tuba-tuba. Ipatulo nimo sa tubig nga usa ka baso nga tin-aw. Sa diya nga mulubog gani ang tubig nga naa sa baso, nagpasabot igsuon nga kanang tubig dili siya ilimnon. Dili siya ilimnon. Pero kung sa diya nga mabutangan siya og tagok sa tuba-tuba, unya ang tubig nagpabilin nga tin-aw, wala siya maunsa, kanang tubiga, swerte kaayo ang imong pagkalot sa atabay kay kanang tubiga, ilimnon. Ayon ani igsoon, ang tubig pinaka bililuhon nga butang para sa lawa sa tao. Kung gusto na to igsoon nga dili ta magkasakit. Di ba? Dunay mga panahon nga makapaminaw ta igsoon og mga orientasyon mahitungod sa maayong panglawas, malipay ta. Nganuman, kinahanglan nato nga dili ta igsuon magsakit. Kinahanglan nga ang atong lawas kanunay unta healthy.
Pero igsoon ingon ani. Atong tanahon nga kaniadto ang atong kahibalo, ang atong kaalam mahitungod sa tubig. Dunay gitawag nila igsoon nga kinahanglan sa matag 24 oras moinom ka og 8 ka baso nga tubig. Ha? Sulod sa 24 hour. Now, kaning 8 ka baso nga pagtuon kaniadto igsoon. Mao ni ang giistadihan kaniadto nga dili gyud mo ubos sa 8 ka baso nga tubig matag adlaw sa matag tawo. Oh, kay makahatag kini og kaayuhan. Tinuod man sa mga tawo mga kaigsuonan makahatag og kaayuhan ang tubig. Oh, 8 ka baso mo ni ang study sa Department of Health kaniadto. Pero sa bag-o karon nga pagtuon sa Department of Health mga kaigsuonan, di ay eksakto ang 8 ka baso nga tubig. Nganuman, kanang 8 ka baso nga tubig sa lawas sa tao igsuon nga nagtimbang ka og 50 kilos, diha nimo i-base nga naa ka sa minimum nga 8 ka baso nga tubig. Karon, pananglitan ang tao nagtimbang siya og 90 kilos o sobra pa sa 90 kilos. Kung imong basihan ang tubig nga iyang iimnon nga sulod lang sa tag-8 ka baso matag 24 oras, igsoon dili siya pwede. Dili siya paigo. Gamay ra kayo ang tubig nga iyang giinom tungod sa kadako siyang lawas. Muna kung imong basihan karon sa bag-o na to nga pagtuon, isiguro na to nga 100% nga ang tubig mga kaigsuonan nga imong imnon nagdepende sa kabugat sa atong gidakon sa atong lawas. Oh. Muna nga sa atong libro igsuon, no? Natay libro nga ginatun-an aron unsaon nato nga malikaya nato ang mga balatian. Kaya usay magkapangutanan tas nung kaugalingon igsuon. Dunay mga tao nga mga batan-on masakito na. Ha? Mga masakito na. Nganuman, tungod kay usahay dili kayo ganahan mo inom og tubig kay ang imnon kadto na lang soft drinks. Ha? Soft drinks na lang. Katong soft drinks nga bugnaw, dili na kinahanglan ng tubig. Nasamot igsoon nga sa tanan nato nga pagtuon sumala sa Department of Health ang atong giinom juice or soft drinks or kape bisan unsa wala na siya labot sa minimum nimo nga imnon matag adlaw nga kanang doon na kay depende sa imong gibugaton o depende po sa imuhang gidakon sa imong lawas. Mao na ang basihan igsoon. Kaniadto dunay minimum nga 8 ka baso nga imuhang goal nga mainom nimo ang tubig sulod sa 24 oras. Pero sa pagkakaron makiigsunan dili siya accurate. Ang accurate makiigsunan ug unsa ang imong gidakon mausab ang porsyento sa tubig nga imong mainom. So matimbang nimo igsoon kanang 8 ka baso imong timbangon. Kung pila ka baso ang pila ka kilo ang gibugaton anang 8 ka baso unya ang imuhang lawas 50 kilos, so makita nimo nga kung musubra ka moabot kag 80 kilos ibis nimo makigsuonan sumala sa imong timbang ug sa timbang sa tubig. Kana igsuon 100% nga ang tubig balance sa imuhang lawas. Okay, nasabtan nato igsuon. Karon atong nabantayan nga gikinahanglan di ay nato igsuon ang pag-amping sa atong kaugalingon nga lawas mismo, no? Ato siguroon igsuon nga sa matag adlaw mabulad ta igsuon sa init. Ha? Kay makaunsa di ang init igsuon. Ang init sa adlaw makiigsunan bililhon kayo. Oh, ang init sa adlaw. Pero kinahanglan imong tan-awon kung pila ka minuto ang imong pagpabulad sa adlaw.
Dili pwede igsuon nga magpuyo lang ta kanunay sa aircon. Dili pwede makigsunan sa mga kaigsuonan nato nga nagtrabaho og opisina nga halos dili na mabulad sa kainit sa adlaw, human og kaligo, prepare dayon adto sa opisina, aircon ng opisina, imong mamatikdan ang atong lawas makigsunan, gamay bikil magluya dayon ta. Di ba? Kay nga naman, kulang ta igsuon sa sunlight gikan igsuon sa kinaiyahan. Kinahanglan nato ang kainit sa adlaw. Basa lang ta igsuon og libro para makuha nato ang accurate. Tubig, kainit sa adlaw, unsa pa? Ang hangin igsuon. Ang hangin nga atong gihanggab mga kaigsunan, importante kaayo nga limpyo ang tubig nga ato nga giinom. Sa katarungan nga karon pa sa katarungan nga ang hangin nga ato karon nga gihanggab mga kaigsunan, makasiguro ta nga kining hangin na usa ka nindot tungod sa daghan nga mga tanom sa kahoy. Mo na nga sa atong panahon karon igsuon, ang ato ang DNR nagpahinumdom nga kinahanglan nga mananom tag kahoy. Bawal ang pagputol sa mga kahoy sa bukid. Why? Ang kahoy mga kaigsunan, kung wala na'y mga kahoy, wala na'y dahon, ang mga kahoy igsoon, unsa na lang ang mahitabo sa lawas sa tao. Ang lawas sa tao igsoon nga nagkinahanglan ng oxygen, ang masulod sa lawas sa tao, mao na ang carbon dioxide, mahilo ang tao igsoon. Muna nga bawal ang pagpamutol og kahoy tungod og alang sa katawhan nga kining mga dahon sa kahoy, ang kahoy gikinahanglan sa ato ang pagkinabuhi ini nga kalibutan. Nganuman, sa diya nga moabot ang hangin mga kaigsunan, bisan asa nga dapit gikan og asa nga dapit nga hangin, sa diya nga moabot ang hangin diha nimo, ang tanan nga mga dahon sa kahoy gitawag na siya igsuon og strainer. Naay ga limpyo sa mga hangin nga moabot diha sa lawas sa tao igsuon ang mga abog na pilit na didto sa mga dahon sa kahoy. Ug mo ni hinungdan mga kaigsuonan nga ang hangin nga atong gihanggab usa ka limpyo nga hangin. Unya gawas pa ni ana ang atong Ginoo mga kaigsuonan adunay gipaturok nga mga butang nga diin madipinsahan ang atong masulod sa ato ang lawas. Mao ni hinungdan mga kaigsuonan nga dili pwede nga ang tao magginhawa lang og dili presko. Imagine igsoon, moanha ka sa mga syudad, sa daghan kaayong sakyanan, sa daghan nga mga sakyanan ug mga tao, ang hangin nga imong hanggabon hilabihan kakapoy imong lawas. Murag nagpinot kanunay ang imuhang pagginhawa mga kaigsuonan. Pero kung makasulod ka sa usa ka dapit nga naa ang kakahuyan, naa ang daghan nga mga kahoy, imong makita igsuon, hilabihan kanindot ang hanggab nimo sa hangin. Why? Ang hangin igsuon nga naabot nimo hilabihan kalimpyo nga gitawag siya og kanang oxygen nga gikinahanglan sa lawas sa tao. Sa ato pa igsuon atong nahisigutan karon nga buntag, ang tubig nga atong giinom, ang hangin nga atong giginhawa ug ang kahayag, ang silaw sa adlaw nga gikinahanglan sa lawas sa tao. Kung ato ning dig-up igsuon, wala masipyat ang giingon sa Ginoo igsuon nga sa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 nga ang tibuok bala ang kasulatan gituga alang sa tawo. Og diha igsuon sa mabasa nato igsuon sa 2 Timoteo 3:16 nagahisgot nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios para sa tao alang sa pagtudlo, alang sa pagmatuto, alang sa pagbadlong, aron ang tao sa Dios masinangkapan alang sa tanan nga maayong buluhaton. Yes, salamat mga kaigsuonan, padayon ta. Sa miaging mga simana, aduna tay mga topic igsuon nga ato nga natapos. Sa dugay nato nga pagtuon sa balaang kasulatan mga kaigsuonan, adunay daghan nga mga nahibaloan nato, na dig up nato sa balaang kasulatan.
may tungod sa mga butang, may kalabutan sa atong pagkinabuhi din sa kalibutan. Dunay mga tao, mga kaigsuonan, na gusto sila igsuon mususi. Mususi sa balaang kasulatan. Pero ang problema, mga kaigsuonan, sa pagsusi sa balaang kasulatan, maglisod sa pagtuon. Nga naman, ang balaang kasulatan igsuon, mura manggod di siya og usa ka atabay. Na? Usa siya ka atabay, nga sa diya nga mukuha kag tubig sa atabay, nakinahanglan kag kabo. Di ba? Oh, nakinahanglan kag kabo, aron makakuha kag tubig, gikan sa atabay. Kaniadto sa unang panahon ina na igsuon, mao ni ang mga karaan sa unang panahon nga ang mga tao dunay usa ka atabay nga limpyo ug didto sila magkuhag tubig nga ilang mainom. Mokuha kag tubig sa atabay igsuon, dili ka kakuha og tubig ug wala kay kabo. So ang balaang kasulatan igsuon, dunay panahon nga mag-ukab kag balaang kasulatan, dili ka makakuha sa kaalam sa balaang kasulatan ug wala kay guide igsuon. Ha? Kinanglan doon na kay guide igsoon. Kung sa may guide igsoon, sama sa akong giingon, doon na kay kabo, para makakuha ka dinhi. Kaya nga ang balaang kasulatan, may kaigsunan, naghisgot ni sa daghan nga mga topic, may kalabutan sa kinabuhi sa tao. Unang-una, ang balaang kasulatan, naghisgot, may tungod sa gitawag og seremonyalo. Di ba? Makita ni mo na sa balaang kasulatan sa Old Testament. Ang balaang kasulatan, mga kaigsuonan, nagahisgot sa balaod nga gitawag og sibil. So makita nimo nga diha sa balaang kasulatan, ang balaod sa sibil iba. Og kining balaod sa sibil nga hangtod karon nagkanunay nga makita nimo nga ang nagsulbad sa mga problema, sa mga kaso nga naa karon sa korte, gigamit ang balaod sa sibil. Kato paggikan sa seremonyalo, hangtod sa balaod sa sibil, ato ning nadig-up sa balaang kasulatan. Di ba? So hangtod nga ning abot sa punto nga naata igsuon, naata sa balaod nga gitawag og moral. Unsa man ang balaod sa moral igsuon? Mao ni ang gisulat, mga kaigsuonan, sa tudlo sa Dios nga makita nimo sa Exodo kapitulo 31 bersikulo 18. Nga mismo ang Dios mo'y nagsulat sa iyang tudlo, o kining gisulat sa iyang tudlo, mga kaigsuonan, mao ni ang ginahanglan buhaton sa tao. Kay ang tanan nga gisulat sa tudlo sa atong Dios, mga kaigsuonan, mao ni ang niya sa balaang kasulatan. Sa ato pa kung mutuon tag balaang kasulatan igsoon, nagkinahanglan taog unsa man topic nga atong pagatunan. Di ba? Ang topic nga atong pagatunan igsoon importante. Importante. Kay nga naman, kaniadto mga kaigsuonan, ang mga tao, mga igsuon, atong namatikdan nga sa panahon sa pagsulod sa mga katsila kaniadto dinhi sa Pilipinas, kay ang mga katsila man maoy nag-organize sa Pilipinas, mga kaigsuonan, imong makita nga ang balaod kaniadto sa mga katsila, dili pwede igsuon nga dili ka mo apil sa trabaho, panlitan maghimo og simbahan, og dili ka mo apil sa maong trabaho, dunay bunal nga 25 ka kalatos. Sa to pa, imong makita, mga kaigsuonan, nga dunay proseso. So want to juga kay doon na may silot. Sa diha nga imong makita na human na ang templo ug dili sad kamo adto sa simbahan, doon naghapoy silot. So ang mga tao igsuon mapugos pag adto sa simbahan. Imong makita igsuon, mao ni ang nahitabo sa history dinhi sa Pilipinas. Karon, ang mga tao hangtod nagdaghan ang mga tao moadto sa simbahan, wala intaoy kahibalo ug walay kaalam
mahitungod sa balaang kasulatan. Tungod kaniadtong panahon na ang balaang kasulatan, mga minahal nga higala ug makigsunan daw gikan daduhan. Dili pwede nga basahon nimo. Wa kay katungod nga mobasa sa balaang kasulatan kundi ang mga ministro lang, ang mga pangulo lang sa simbahan mo mobasa sa Biblia. Pero kanang manimba dili pwede. Sa ato pa makigsunan, wala ka kahibalo kung unsa gyud ang balaang kasulatan. Na ning abot ang panahon nga ang ato ang gitawag igsuon og kanang freedom, no? Ning abot ang reformisyon sa kalibutan nga diin ang mga tao, mga kaigsunan, tagaan og dako nga katungod sa pagsusi sa balaang kasulatan. Nakaroon sa diyan nga gisusi ang balaang kasulatan, mga kaigsunan, mao ni ang nahitabo. Dunay mga tao, mga kaigsunan, nga sa ilang pagtuon sa balaang kasulatan, nagdala na, nagpasa na og relihiyon. Ha? Sa ilang pagsusi sa balaang kasulatan, igsuon, ana-anay relihiyon nga ilang gilukdo. O, samtang gatuon sa balaang kasulatan. Na imong mamatikdan, sa diya nga magtuon ta og balaang kasulatan, mga kaigsuonan, kung maghawid gani kag relihiyon, dili nimo makaplagan ang kamatuoran sa balaang kasulatan. Why? Naghawid ka igsuon og relihiyon. Sa diya nga mobasa ka og balaang kasulatan, dili nimo mapadayon ang pagbasa nganuman against sa relihiyon nga imong gihawiran. So mulikay ka, likayan nimo kadnang mga teksto nga against sa imong relihiyon nganuman mapangka man kaigsoon. Mapangka ka ug di ka mukuyog sa relihiyon nga imong giapilan samtang gatuon ka sa Biblia. Mo nang sa diha nga nagtuon ka sa Biblia, unya ang imong gikuyugan nga relihiyon ang pagsimba kay Birnis man, so diha na lang yun po ka sa Birnis magpirmi. Nga naman, kay imong makita, mga kigsonan, na ang imong pagtuon sa balaang kasulatan, na naman ka sa relihiyon nga nagsimba og adlaw nga Birnis. So diha na lang ka sa Birnis. Pagbasa nimo sa Bible, nga murag agin sa imong relihiyon, sulikayan nimo, mangita kag topic nga mo pabor-pabor sa imuha. Karon, dunay mga tao, mga minahal nga higala ug mga kigsonan nga nagtuon sa balaang kasulatan nga naghawid na daan og relihiyon nga nagsimba sila og Domingo. So, samtang magtuon ka sa balaang kasulatan, kung dunay mga teksto sa balaang kasulatan nga again sa imong relihiyon nga imong gihawiran samtang gatuon ka sa Bible, imong makita lihayan na pud nimo igsoon. Laktod nga pagkasulti, sa diha nga magtuon ka sa balaang kasulatan og maghawid ka igsoon og relihiyon, maglukdog ka relihiyon samtang gatuon ka sa balaang kasulatan, dili nimo makaplagan higala og igsoon ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Na kaning atong pagtuon karon igsoon, kaning atong pagtuon atong ipadaplin ang tanan mga relihiyon, di ba? Atong ipadaplin ang balaang kasulatan igsuon og ang Dios ra gyud mao ang ato ang naa sa atong hunahuna. Magampo nga Ginoo, tabangi ko sa akong pagtuon karon sa balaang kasulatan nga dili intawon ko Ginoong Dios mailad og relihiyon. Di ba? Kay nga naman, og magtuon ta sa balaang kasulatan, mga kigsunan, nga relihiyon ang atong gihawiran, dili nimo makaplagan ang kamatuoran. Sa diya nga mubasa ka sa balaang kasulatan, mga kigsunan, mubasa ka sa Juan kapitulo 5 versikulo 39. Gingon dito igsoon, susiha ang balaang kasulatan kay naa ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa diya nga imong gisusi ang balaang kasulatan igsoon, imong gilantaw kay ipasusi man ang balaang kasulatan. Kay ingon ang balaang kasulatan, kini ang nagpamatuod mahitungod kanako. Pinaagi sa balaang kasulatan na kahibaluta og unsa ang gibuhat ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan kay atong nakita og atong nabasa sa balaang kasulatan. Basa tag referensya.
Pagbasa nato sa referensya mga kigsunan, nakita nato nga sa reference igsoon nagtudlo siya sa usa ka teksto sa 2 Timoteo 3:16. Unsa may giingon sa 2 Timoteo 3:16? Giingon nito pud igsoon, ang tibuok balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, alang sa pagmatuto, aron ang tao sa Dios masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Iyo makita nato igsoon nga ang balaan nga kasulatan gituga sa Dios para sa tao. Di ba? Karon niingon ang uban. Niingon din ang uban nga mga hulungihong sa gawas, kanang balaang kasulatan. Kami magsimba, dili naman may magdalag balaang kasulatan. Kaya maura man gihapon. Ang amo ng ministro, may mabasa sa balaang kasulatan, kay kanang balaang kasulatan, binuhat raman gihapon nagtawa. Mao ni ang mga katarungan sa mga bana-bana sa mga tao sa gawas. Nga ang balaang kasulatan, dili kaayo importante, kay binuhat raman pod og tawo. Lisod pod igsoon. Lisod pod mga kaigsunan, nga ang balaang kasulatan igsoon binuhat og mananap, di ba? Usa ka butang atong makita, masaksihan nato sa atong palibot igsoon. Bisag unsa ka gamay sa lungsod o bisag unsa ka dagko sa lungsod o mga syudad, matag lungsod igsoon dunay mayor. Sa matag mayor mga kaigsunan dunay sekretary. Ang trabaho sa sekretary igsoon atong nasayran nga siya mao ang tigsulat diya sa opisina sa mayor. Napananglitan, maingon ang mayor, sekretary, sige, pagkuha og long bond paper, pagkuha og ballpen, isulat ang tanan nga akong isulti nimo. Ang trabaho sa sekretary kay mao may ang trabaho. Samtang ga istorya ang mayor gisulat sa sekretary. Sa diya nga nagsulat ang sekretary, nahurot na og sulat niya ang long bond paper. Mangutana ko higala og igsuon. Ang gisulat sa sekretary, kinsa man tong pulong igsuon. Sa sekretary, sa mayor. Yes, sa mayor igsuon. Ang mayor mo ay nagdiktar samtang nagsulat ang sekretary. Ang pagsulat sa balaang kasulatan mga kaigsuonan sama sa usa ka mayor og sa sekretary. Nga ang Dios igsoon nagsulti ngadto sa iyang propeta ug ang propeta nagsulat. Makita nato igsoon sumala sa mabasa igsoon sa Jeremias kapitulo 36 bersikulo 2 igsoon. Unsa gingon? Ingon ang Ginoo igsoon, kumuha ka og usa ka linukot sa usa ka basahon, isulat dinhi ang tanang mga pulong nga isulti ko kanimo batok sa Israel, batok sa Huda, batok sa tanan nga mga nasod, sukad sa adlaw sa akong pagsulti kanimo ug hangtod nining adlaw. Kasi igsoon, imong makita nga samtang nagsulat si propeta Jeremias mga kaigsunan, ang Dios mao'y nagdikta. Isulat ang tanang mga pulong nga akong isulti. Kay nga naman, ang balaang kasulatan, mga kaigsunan, ang Diyos mo'y nagkontrol. Pananglitan, atong basahon igsoon, ang Diyos nga nagtudlo, ngadto sa nagsulat sa propesiya. Si Apostol Juan, mga kaigsunan, nga mao ang gisugo sa Dios sa pagsulat sa katapusang mensahe nining katapusan nga mga adlaw, nagsulat siya sa propesiya sumala sa pinadayag. Basa tayo og teksto. Pinadayag kapitulo 10 bersikulo 4. Giun sa pagsaysay, nag-ingon ang balaang kasulatan, og sa nakatingog na ang 7 ka mga dalugdog, isulat ko na unta kini, apan akong nadungog gikan sa langit ang usa ka tingog nga nagingon, ililong ang mga pulong nga ililong ang mga pulong nga gisulti sa 7 ka mga dalugdog ug ayaw kini isulat. Sa ato pa igsoon, muingon ang Dios nga isulat, muingon ang Dios igsoon ayaw kini isulat.
Sa ato pa ang balaang kasulatan, mga kigsunan, ang Dios mao ang nagdikta sa mga magsusulat sa balaang kasulatan. Munang sa diha nga sa pagminsay ni Apostol Pablo, nag-ingon si Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 1 bersikulo 8 nga bisan pag dunay mensahero nga moingon nga gikan siya sa langit nga magminsay nga dili sumala sa balaang kasulatan, matud pa ni Apostol Pablo, ipatunglo siya. Nga naman, sa kapitulo 1, versikulo 7, nag-ingon ang atong Ginoo igsoon, matud pa ni Apostol Pablo, wala nay lain nga mensahe. Wala nay lain nga mensahe sa tibuok universo nga nagsulti sa kamatuoran, mao lamang ang balaang kasulatan. Igsoon, imong lantawon ang kalibutan karon, samtang nagmensahe ta. Dunay uban ning object nga matud pa sa uban nga ministro ayaw pang hilabot sa among relihiyon. Bawal amo ng pagtulunan, ayaw na hilabdi. Igsoon, wala man ta manghilabot. Wala ta igsoon manghilabot. Ang atong gisulti igsoon niya sa balaang kasulatan. Apan moingon kaninyo minahal nga higala og makigsunan, ang balaang kasulatan nga nakasulat dinhi atong gibasa ug matud pa sa balaang kasulatan kining maayong balita maitungod sa Ginoo, iwali ngadto sa katawhan. Ipawali igsoon. Ipawali ngadto sa katawhan aron ang tanan makadungog ug makahibalo ug unya moabot ang katapusan. Mateo kapitulo 24 bersikulo 14. Ipawali mga kigsunan kining maayong balita mga kigsunan alang nato. Wala ta magmensahe igsoon og relihiyon. No, wala ta magmensahe og relihiyon igsoon. Ang atong gimensahe mga kigsunan mao ang kasuguan sa Ginoo nga nagasulat sa balaang kasulatan. Kaingon si Jesus Christ, mga kaigsunan, kung kamo nahigugma kanako, inyong tumanon ang ako mga sugo, unsa may sugo sa Ginoo igsoon. Ingon ang gatong Ginoo igsoon, ingon siya, panglakaw kamo, o paghimo kamo, og mga tinunan sa kalibutan. Wala ta igsoon manghilabot, wala ta igsoon maghukom. Nga naman, nasayod ta igsoon, nga sa balaang kasulatan, bawal igsoon ang paghukom. Nakahinumdum mo unsa nga teksto igsoon nga bawal ang paghukom. Santiago kapitulo 4 bersikulo 12. Giun sa pagsaysay. Usara ang magbabalaod o maghuhukom. Siya nga arang makaluwas o makalaglag. Apan ikaw sikin sa kaman nga maghukom. Wala ta maghukom igsoon. Wala ta maghukom. Pero sa pagkatinuod igsoon, moingon kanimo nga ikaw mismo ang balaang kasulatan ning tuo ka nga pulong sa Ginoo. Karon kay pulong man ni sa Ginoo igsoon, akong basahon. Apan sa diha nga akong basahon ang balaang kasulatan, matingala ko igsoon ngano nga ako naman nagbasa, ako naman hinuoy nakasala. Di man nagsabot ta igsoon? Nagsabot ta nga akong basahon ang balaang kasulatan. Sa diha nga akong basahon ang balaang kasulatan ug unsay akong mabasa mga kigsunan, wala na ko dugangi, wala na po nako kuhai, apan akong gibasa. Pero sa diha nga akong gibasa, nganong nasuko kanako? Tungod kay ako nang hilabot mga kigsunan, wala ko mang hilabot igsoon, igo ko gabasa sa balaang kasulatan. Ayon dito, and this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nation, and then the end will come. Akong gibasa igsoon ng balaang kasulatan. Pananglitan. Mubasa ko igsoon sa teksto sa Salmo kapitulo 115 bersikulo 4 taman sa 7. Atong sulayon. Kay nagtuo man ta igsoon. Kamo igsoon nagtuo.
sa balaang kasulatan nga pulong sa Dios. Kitang tanan igsoon nagtuo nga ang balaang kasulatan pulong sa Dios. Karon akong basahon kay ipabasa man sa Dios alang kanatong tanan kining maong mensahe. Sulayan akong basa igsoon. Sa kapitulo 115, versikulo 4 nag-ingon ang balaang kasulatan. Ang ilang mga Diyos-Diyos mao ang salapi ug bulawan. Binuhat sa mga kamot sa mga tao. Sila adunay ba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Aduna sila mga igdulungog apan dili sila makadungog. Sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. You see, son? Og sa katapusan nagingon, ang mga nagbuhat kanila, mahisama kanila. So makita ni mo, igsoon, nga mao ni ang pulong sa Dios, igsoon. Kung kinsa ang naigo ni ini makiigsunan alang kanato igsoon, maayo ning balita. Gikan sa langit igsoon, nga mao ni ang mabutang sa imong kunahuna ug sa imong kasing-kasing, kung maigo ta ini igsoon, muna ang giingon igsoon, bato-bato sa langit ang matamaan uwag magalit. Mao ni ang mensahe igsoon sa Ginoo. Wala ko manghilabot igsoon, wala ko maghukom igsoon, kundi akong gibasa ang balaang kasulatan. Sala ba day nako igsoon kung akong basahon? Mao ni mga minahal nga higala og makigsonan. Ang kamatuoran nga mutultol sa kinabuhi nga walay katapusan niya sa balaang kasulatan igsoon. Niya sa balaang kasulatan. Mao na nga niining tagna sa kabuntagon, gusto sa Ginoo makigsunan nga atong tunan ang balaang kasulatan. Nganuman, kung imo hunahunahon igsoon, sa atong pagtuon karon nalipay ang Ginoo igsoon. Nganong dili malipay ang Ginoo igsoon, ang kalibutan nga atong gipuy-an karon makigsunan, daghang mga tao nga duna gani mga matay, duna gani mga naog sa lubnganan, ang Ginoo na mo'y pasanginlan. Kung dunay mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan, ang Ginoo mo'y mapasanginlan. Munang gaingon ang balaang kasulatan nga magtuon mo sa balaang kasulatan kay na diha ang kinabuhi nga walay katapusan. Sa diha nga nagtuon ta igsoon, atong nagaplagan nga sa Proverbio kapitulo 27 bersikulo 11 nag-ingon ang Ginoo, anak, magmaalamon ka ug lipaya ang akong kasing-kasing aron matubag ko sila nga nanagtamay kanako. You see? Gusto sa Ginoo igsoon nga kita makabaton og kaalam gikan sa balaang kasulatan kay malipay ang Ginoo makigsunan nga kung dunay mga tao nga ilang ipa-underestimate ang Ginoo igsoon, ang Ginoo may mapasanginlan sa trahedya sa kalibutan. Abi nimo mga kaigsunan, malipay ang Ginoo karon nga nagtuon ta sa balaang kasulatan. Why? Ang imong makatunan sa balaang kasulatan, imo nga ikapaambit ngadto sa imong suod nga higala. Og unya sa pagbalik sa Ginoo igsoon, moingon ang imong higala, sister, brother, og wala pa ko nimo sulti sa kamatuoran, dili gyud ko maabot ni ining dapita. You see? Mao ni igsoon. Ang atong pagtuon karon, ang atong pagbasa sa balaang kasulatan, wala ni igsoon, dili ni panghilabot. Kundili atong gisulti ang kamatuoran kay niya din ang kinabuhi nga walay katapusan. Mo bitay hinungdan igsoon nga karon sa atong kalibutan adunay daghan nga mga ministro igsoon nga nangasipyat. Diba? Kitang tanan igsoon dili ta hingpit. Kitang tanan subject na to makigsunan nga mga sayop. Nganuman kita mga kaliwat ta sa ato nga mga ginikanan nga mao si Adan ug si Iba. Pero igsoon,
Kung imong lantawon ang ato karon nga pagtuon. Kung imong lantawon ang palibot karon. Dunay mga katawhan nga tungod sa ilang katakos, tungod sa ilang nabatnan nga kaalam sa kalibutan, ilang giangkon nga sila na igsoon ang powerful. Pero dili pwede igsoon. Dili pwede nga dunay tao mga kaigsonan nga magpatuo ini nga kalibutan nga siya mao ang unsa siya. At tubangan sa Ginoo mga kaigsonan kitang tanang equal. Walay labaw nato igsoon. Sa atong pagtuon karon sa balaang kasulatan, igsoon ang atong labaw mao ra gyud si Jesus Christ. Ang atong pangulo mga kaigsonan sa atong pagtuon mao ra gyud ang atong Ginoo. Nganuman, mubasa tag teksto mga kaigsunan. Sa diya nga mubasa ta og teksto mga kaigsunan, atong mapil sa atong kaugalingon nga mismo ang Dios mga kaigsunan nagpahinumdum nga dinhi sa kalibutan nga atong gipuy-an wala nay lain nga ngalan. Kasi wala nay lain nga ngalan mga kaigsunan aron ang tanan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Basa tag teksto igsoon. Basa ta igsoon sumala sa buhat. Sa buhat kapitulo 4 mga kaigsuonan. Versikulo 12. Giun sa pagsaysay. Matod pa dinhi sa versikulo 12. Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain kay walay bisan unsa nga ngalan nga giingon dinhi igsoon walay laing ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa katawhan nga pinaagi niini mga luwas kita. Walay laing ngalan igsoon. Walay lain nga ngalan sa silong sa langit nga gihatag sa atong Ginoo nga diin mga luwas kita. Walay lain si Jesus Christ mga kaigsunan. Nga naman si Jesus Christ mga kaigsunan gisulti dinhi nga siya mo ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Dili ka makaadto sa langit nun puloy-anan ug dili pinaagi kang Jesus Christ igsoon. Naog unsa? Bisan pagpila ka kurso ang imong natapos sa kalibutan mga kaigsunan. Bisan pagpila ka kurso at tubangan igsoon sa Ginoo equal tang tanan. Tupong tang tanan nga naman ang Dios lamang si Jesus Christ lamang igsoon ang makaluwas sa ato nga kinabuhi. Dili igsoon basihan igsoon og unsa og kinsa ka. Pila ka kurso ang imong natapos, may abilidad ka nga hilabihan. Dili tiaw og dili basta ang imong kahibalo. Gitawag ka og dynamic preacher. Imong giangkon nga ikaw mauna ang ikaw, pero igsoon nasayop ka. Ang balaang kasulatan nagsulti sa Buhat kapitulo 4 bersikulo 12, walay laing ngalan sa silong sa langit nga makaluwas. Mao lamang ang ngalan ni Jesus Christ mga kaigsunan. Ang problema lang sa kalibutan ng atong gipuyan. Dunay mga tao, mga kaigsunan, nga dili mo dawat ang Jesus Christ nga mao ang iyang Dios. Mao ni problema igsoon. Minilyon ang mga tao sa kalibutan, mga kaigsunan, nga dili mo dawat nga si Jesus Christ Dios. Og mao ni nga ato karon nga giminsahe. Gitun-an nato sa balaang kasulatan mga kaigsunan, unsa o kinsa gayud si Jesus Christ mga kaigsunan. Si Jesus Christ mga kaigsunan. Sa wala pa mabuhat ang kalibutan mga kaigsunan, sumala sa balaang kasulatan, si Jesus Christ naa na sa sabakan sa Amahan. Kasi naa siya sa lawas sa Amahan. Mo bitaw kun imong tanawon makigsunan sa diha nga imong tanaw ng atong kahibalo ug ang kahibalo sa Ginoo nga nakabutang sa balaang kasulatan mura baglahi. Ano man? Usa ka pananglitan. Dunay mga tao nga naglakaw. Naay duha ka tao nga naglakaw. Lalaki ug babae. Asawa ug bana nagkuyog.
Pangutano nimo ang mga tao, kinsa man tong nanglabay? Pila man na sila kabuok? Ang mga tao maingon, ang daghan nga mga tao maingon gyud nga duha ra man to kabuok nang labay. Asawa man tog bana. Duha ra man to sila. Di ba, Igsoon? Mao nang reality sa kaalam o kahibalo sa tao. Pero pangutan ang Ginoo, Igsoon. Pila ba kabuok to ng lakaw nga nang labay? Ang Ginoo, Igsoon, maingon, usara. Di ba doon ay kalainan? Ang Ginoo mo sulti sa iyang kaugalingon nga usara to ng labay. Samtang ang mga katawan, duha sila. Pangutano na itong Ginoo nganong na usaman. Ingon ang Ginoo, kanang iyang bana. Sa pagbuhat ako kang Adan, dito sa tanaman sa Garden of Eden. Siya ra usa. Ako siyang gipakatulog, o ako siyang gikuhaan o gusok, o ang iyang gusok, akong gihimo nga babae, o ang babae nga iyang gikan sa lawas sa lalaki, gitawag sa Ginoo nga usa. Kay kanang babae nga iyang asawa gikan na sa lawas sa iyang bana. You see, Igsoon? Di ba murag dunay kalainan? Mao ni mga kaigsunan sa Balaang Kasulatan nga si Jesus Christ mga kaigsunan mismo sa iya nga kinabuhi nagpakatawa siya sa kalibutan. So diya nga nagpakatawa ang atong Ginoo sa kalibutan mga kaigsunan. Kung nagpakatawa, buti pasabot, dili siya tao. Ha? Muto ba kayo ni Igsoon? Si Kristo mga kaigsunan, imong makita gikan sa langit. Naay mabasa? Yes, naay mabasa. Ang tao mga kaigsunan, bisan unsa ka kaadunahan sa tibuok kalibutan, mahari ka man, mapresidente ka man, o bisan unsa ang imong matang sa pagkatao, gagikan ragid ka sa yuta mga kaigsunan. Wala gitaw igsoon gagagikan sa langit. Pero si Jesus Christ mga kaigsunan, kung imong tanawon sa Balaang Kasulatan, klaro og tin-aw nga nag-ingon ang atong Ginoo igsoon sa Juan kapitulo 6 bersikulo 38. Ngayon sa dito, kay ako nanaog gikan sa langit, dili sa pagbuhat sa akong kaugalingong kabubuton, kundi sa nagpadala kanako. Kasi si Kristo mga kaigsunan gikan siya sa langit, wala siya gagikan sa yuta. Kung imong tanaw ng hulagway sa kinabuhi ni Kristo mga kaigsunan, nag-ingon siya sa iyang pag-ampo, sumala sa 17 sa Juan, versikulo 5. Giyon sa niya pag-ampo igsoon? Giingon niya pag-ampo igsoon. O karon amahan, pasidunggi ako, diha uban gayod kanimo, usa kapag pasidungog nga akong nahuptan, kaniadto sa wala pa buhata ang kalibutan. Kasi, giyon sa pagsulti sa atong Ginoo igsoon. Ingon siya, pasidunggi ako amahan, ni anang kadungganan nga akong nahuptan kaniadto sa wala pa mabuhat ang kalibutan. Meaning igsoon, wala pa ang kalibutan, na si Kristo. Yung mingon ta nga, si Kristo, dili Dios kay tao. Klaro og tin-aw mga kaigsunan ang Balaang Kasulatan. Si Kristo igsoon, words for words, maklaro nimo nga si Kristo gyud usa siya ka Dios nga nagpakatao. Ha? Usa siya ka Dios igsoon nga nagpakatao. Mabasa sa Biblia, mabasa. Si Kristo mga kaigsunan gitawag siya og the great God. Sumala sa Tito kapitulo 2, versikulo 13. Kita nagapaabot sa pagpadayag sa bulahan nga paglaom ni Hesukristo ang dakong Dios ug mangluluwas. Naay mabasa igsuon sa Balaang Kasulatan. The great God, si Jesus Christ. Ug imo pong makita igsoon sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 20 nga si Kristo igsoon mao ang matuod nga Dios. Okay? Ganun na mo ingon. Si Kristo, dili Dios kay tao. Nakabasa mo igsoon? Obserbahay kanunay. Sulay ko no og remind igsoon.
Sukad nga nagsugod ka og basa og Biblia og hangtod karon. Naa na ba kay nabasa sa balaang kasulatan nga si Kristo dili Dios? Di ba? Imo nang makita igsoon. Sa imong pagtuon sa balaang kasulatan, sukad ka niadto og hangtod karon. Naa ba kay mabasa? Naa ba kay ika-rekomendar nga ang si Kristo makigsonan dili Dios? Wala kay mabasa igsoon. Ang tanan, ang tibuok balaang kasulatan, imong ipapangita sa computer igsoon, pila ka 1,000 ang kapitulo, pila ka 1,000 ang bersikulo, wa kay makaplagan sa balaang kasulatan nga si Kristo dili Dios. Ang makaplagan nimo sa balaang kasulatan, si Kristo Dios. Mismo si Kristo, mga kigsonan, nagpahibalo ngadto sa katawhan sa Israel nga ako ang amahan usara. Sumala sa mabasa sa Juan 10:30. Nan imong hunahunahon igsoon, kung nag-ingon si Kristo nga ako ang amahan usara, pangutan na ang imong kaugalingon, nagsulti ka si Kristo og tinuod o nagbakak-baka siya ini pagkasultiha? Kung pananglitan, nagsulti siya og tinuod. Atong sulayan. Kung pananglitan, nagsulti ba siya og bakak? Atong makita sa balaang kasulatan igsoon, gikasilagan sa Ginoo ang bakakon. Ang bakakon gikasilagan sa atong Ginoo. Sa diya nga ningingon si Kristo, ako ang amahan usara. Huna-huna sa makadaghan igsoon, asa ka? Mutuo ba ka ani o dili ba ka mutuo? Pananglitan, doon na kay objection makigsunan, kay nakinahanglan og lain nga bersikulo. Sa maorang nga kapitulo o bersikulo, mubasa ta igsoon sa Juan kapitulo 10 bersikulo 33, giun sa pagsaysay sa balaang kasulatan. Unsay gingon? Ingon ang balaang kasulatan nga kigsunan, kaniya mitubag ang mga Hudiyo nga nag-ingon, batuon ikaw namo, dili tungod sa imong pagbuhat og maayo, kun dili tungod sa pagpasipala nimo batok sa Dios, kay ikaw nagpaka-Dios nga tao karaman unta. Yung sa igsoon, imong tanawon ang hulagway sa mensahe ni Kristo nga ang mga tao igsoon dili mo to nga si Kristo Dios. Musupak ang mga tao, mga kigsunan, sa pag-ingon ni Kristo nga ako ang amahan usara. Ang tubag sa mga tao, batuon ka namo, dili kay nagbuhat kag maayo, tungod kay nagpasipala ka sa Dios, tungod kay tao ra ka, unya nagpaka-Dios ka. Nakaroon igsoon pangutana. So diya nga mangutana kun ninyo mga minahal nga higala ug mga kigsunan. Asa man ta mukuyog? Arita sa mga tao nga dili mo to nga si Kristo Dios, o arita mukuyog ni Kristo nga nagmensahe nga siya Dios? Dios sa igsoon? Kung pananglitan, atong tagaan og higayon ang atong hunahuna. Kung pananglitan nga ang mga tao nga dili man mo to nga sila nga Dios si Kristo, ang Dios igsoon abughuan mo na tinuod. Ang atong Dios, mga kigsunan, usa ka Dios nga siloso. Dili siya gusto igsoon nga ikaw muampo, muluhod og lain nga Dios. Kay siloso siya. Usa ka pananglitan god. Pananglitan ikaw igsoon. Pananglitan ikaw igsoon. Ikaw ang Dios. Usa ka pananglitan. Nagbuhat kag tao igsoon. Gibuhat ko nimo. Sa diya nga imo kung gibuhat, dunay purpose. Imo kong gibuhat kay gusto ka igsoon nga ako mo alagad nimo. Gusto ka igsoon nga ako muawit nimo. Ako kang lipayon kay ikaw may gabuhat nako. Unya sa diya nga imo kong gibuhat niyaan ako. Unya wala ko mo alagad nimo. Di ako magluhod-luhod aling usa ka butang nga binuhat sa tao. Unsa kay bation nimo igsoon? Unsa kay bation nimo nga ikaw may nagbuhat nako, gusto nimo nga ako mo awit nimo, ako mo alagad nimo, ako mo hatag og kalipay nimo, ako mo pasalamat nimo, unya di ako diri sa lain nagluhod og wala ka nako tagda, wala nako sundan imong kasuguan. Unsay bation ka nimo igsoon? Mao niyang nahitabo mga kigsunan. Ang atong Ginoo mga kigsunan siloso. Sumala sa Deuteronomio mga kaigsunan, imong makita nga ang Dios nag-ingon, dili ka magsimba og lain nga Dios gawas kanako. Sa tibuok balaang kasulatan igsoon, wala ba magsugo ang amahan nga simbahon niyang anak?
Ngunit pangutana igsoon, kung tinuod ba ang atong hunahuna nga si Kristo dili Dios nga mangluluwas, na ba kay mabasa igsoon? Nga amahan nag-ingon, ayaw simbaha akong anak. Klaro og tinama kigsunan nga sa balaang kasulatan nag-ingon ang Dios nga simbahon nato ang iyang anak. Sulayan na basa igsoon ang balaang kasulatan. Atong basahon igsoon sumala sa Hebrewhanon. Ang Hebrewhanon mga kaigsunan, kapitulo 1, versikulo 6, ingon din igsoon. Ingon ang atong Ginoo igsoon. Kapitulo 1, versikulo 6. Sa diyang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak ngani sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanan nga mga anghel. Kasi igsoon, kinahanglan simbahon ang iyang anak. Dapat unta miingon ang aman, ayaw ka magsimba. Ayaw ka mo pagsimba. Pero nasayod ang amahan, makigsunan, nga sa diya nga ikaw magsimba, ngadto siyang anak, nagsimba usab ka sa amahan. Nga naman, si Kristo makigsunan, gagikan sa sabakan sa amahan. Ngano nga nagpakatawa siya sa kalibutan, igsoon, tungod sa kaluwasan. Ha? Aron maluwas ang mga tao, si Kristo makigsunan, gipanganak sa amahan. Hala? O gipanganak sa amahan, sa ato pa, babae di ay ng amahan. Mubasa tag-teksto, igsoon. Mubasa tag-teksto, makigsunan, sumala sa mabasa sa balaang kasulatan. O unsa ka tinuod ang atong gisulti. Sa Salmo igsoon, kapitulo 2, versikulo 7, nag-ingon, magamantala ako sa sugo, ang Dios nag-ingon kanako, ikaw mao ang akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. Yose, ato pangbalikod igsoon, gaingon ang balaang kasulatan, magmantala ako sa sugo, ang Dios nag-ingon kanako, ikaw mao ang akong anak, gianak ko ikaw niining adlaw. Buot ipasabot igsoon, si Kristo mga kaigsunan gipanganak sa amahan. Doon na uban mo object. Nabagoy amahan nga mga anak, nga kanang amahan lalaki man na. Igsoon, tagaan mo na kong ebidensya. Ang Diyos nga makagagahom, nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, walay butang nga dili mahimo sa Diyos, igsoon. Yes, walay butang nga dili mahimo. Kung ang Diyos mga kaigsunan nagbuhat og mata sa tao aron ang tao makakita, ang Diyos nga nagbuhat igsoon, wala ka siya'y mata. 100% na agad siya'y mata igsoon. Ikaduha, ang Diyos mga kaigsuonan nga makagagahom sa ngatanan, nagbuhat sa tiil sa tao, aron ang tiil sa tao makalakaw. Wala kahay tiil ang Diyos igsoon. Gabuhat man siya tiil. Yes, 100% ang Diyos doon nagyoy tiil. Mga kaigsuonan nga gamhanan nga mabuhi ang nabang. Nagbuhat ang Dios mga kaigsuonan og babae, ang babae makamao nga mga anak. Dili ka makapanganak ang atong Ginoo igsoon. Yes, mga kaigsuonan, walay butang nga dili mahimo sa Ginoo. Kay wala may butang nga dili mahimo sa Ginoo. Iyang gipanganak si Jesus Christ. Og sumala sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1 nag-ingon igsoon nga sa sinugdan mo ang pulong og ang pulong kauban sa Dios og Dios ang pulong. Ayo say makita ni igsoon. Sa mao nga bersikulo ang amahan Dios, ang anak Dios. Makita ni igsoon. Sa sinugdan mo ang pulong, kinsa man ning pulong nga dunay sinugdanan, ang anak nga mao si Kristo kay gipanganak siya sa amahan, sumala sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 7. Dunay siya sinugdanan kay gipanganak man siya gikan sa sabakan sa amahan.
lawas siya sa amahan igsoon. Kung ang Dios nanganak, ang iyang anak Dios, 100% Dios mga kaigsunan. Dili mahitabo igsoon nga ang kabaw manganak og kanding. Ha? Dili mahitabo mga kaigsunan. Ang tao manganak og tao, ang Dios manganak og Dios. Mo ni ang mabasa sa balang kasulatan. Si Kristo dunay sinugdanan kay gipanganak siya siyang amahan. Mao ni nga sa uhan uno-uno nagsulti igsoon nga sa sinugdanan mang pulong nga mao si Kristo Dios og Dios kauban siya sa Dios og Dios ang pulong. Dios mga kaigsunan. Og sa balaang kasulatan makigsunan kinahanglang simbahon siya. Mga minahal nga higala o makigsunan. Ang atong pagtuon doon na buntay taas nga panahon apan ato ning hunungon tungod kay giabtan ta sa atong oras mga kaigsunan. Naabtan ta sa atong oras apan ato ning ipadayon unya sa Domingo. Ato ning ipadayon ang topic mga kaigsunan may tungod ani nga topic may tungod sa kinabuhi nga walay katapusan. Og nining takna akong gipasalamatan ang tanan nga mga higala ug mga kaigsunan nga nag-open silang cellphone ug ako nagatuo nga ang Dios magapanalangin kayod kaninyo. Salamat kayo sa inyong uban kanato sa atong pagtuon karon. Before ta igsoon mo tapos akong gihangyo ang tanan sa alang sa atong closing prayer. Magampo ta igsoon. Dalaygon og silimbahon among amahan Dios nga makagagahom sa walay katapusan. Dili matukib among kalipay Ginoo nakatapos na usab kami sa among pagtuon ug itugot Ginoong Dios nga nining takna. Ang gahom sa balang Espiritu Santo magauban o magagiya sa tagsa-tagsa kapamilya nga among girepresentaan. Malikay kami amahan sa tanang matang sa katalagman, mga disgrasya ug bisan pa sa mga pagsulay sa kalibutan. Nining takna sa kabuntagon samtang kami magapamulag-bulag, ako nagahangyo amahan nga balaan, itugot Ginoong Dios nga ang mga ngalan sa among mga higala ug makigsunan mabutang sa basahon sa kinabuhi aron sa mga pagbalik Ginoong Dios ang amo nga makigsunan ug mga higala among ikauban diya sa langit ng puloy-anan. Salamat Ginoo nga ikaw nagadungog og nagatubag sa among pagampo, amo kini ginasalig sa ngalan ug gahom ni Jesu-Kristo nga among mangluluwas. Amen. Mayong adto mga kaigsuonan. Subay sa dalan sa kinabuhi, samtang siya nag-iwag kanimo. Non di kanunay ang iyang hayag sa pagsiguro sa kaluwasan mo. Sa tanang oras aron malipay siya kanimo. Ayaw kalimti ang iyang ngalan kung moabot ang kalisdanan mo. Kasing-kasing ko